Akong tubag sa mga nisulti nga ako kon nabuang na nga tao sa nga ilang gihimo og gipanubag nila sa hearing diha sa Katigbian, Bohol, Philippines. Akong explain nga ang tao nga nabuang dili na naka-imbento og bisan unsa nga butang. Ikaduha, dili na siya kasubay sa mga nangagi. Okay? Kini akong gihimo kaniya, kita ninyo ni. Tingog ni. Kung nabuang pa ko, di ko kahimo unsa ang paghimo ni. Ikaduha, nam ko mga gipang-upload diha nga mga evidence nga kung nabuang pa ko, dili ko kahimuan ang mga butanga. Kay bisan normal ka nga tao, kung wa jud ka dyan mo'y pangutok, bisan pag ingon ta nga normal ka jud kayo. So, wa kay pangutok ba? Dili jud ka kahimog usa ka butang sama sa inaani. Way tao nga makahimog inani nga ang gamit na microphone mo tingog sumpay sa technology. Bisan pag kinanormalan jud ka kay gutok, dili jud ka kahimo. Sobra jud ka sa buang ana. Ang buang di man jud nakahimo ng buang. Di po ka mamusulti ang buang. Ako lang kasulti nga dakpan ang tawhana nga nisaksi diha sa korte o sa hearing diha sa Katigbian nga ang akong pangalan na ay apil bitaw akong pangalan sa ilang hearing. Dakpan lang ang tawhana kay wa nay buot.